Mayong hapon kaninyong tanan maigsoon. Naot pa ang atong mga kasing-kasing karang orasa nagaandam sa pagpaminaw sa iyang pulong. Ako kamong agwahon sa pag-abli sa atong balang kasulatan sa Colossus chapter 1. Colossus kapitulo 1, atong basahon ang bersikulo 9 ngadto sa 11. Nagaingon maigsoon. Tungod niini sukad pa niadtong adlaw sa among pagkadungog niini, wala kami maghunong sa pag-ampo alang kaninyo sa pagpangamuyo nga unta mapuno kamo sa kahibalo mahitungod sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam o pagpanabot. Aron kamo magkinabuhi nga tako sa Ginoo nga sa hingpit kahimutan niya magamabungahon sa tanang mga maayong buhat og magatubo sa kahibalo mahitungod sa Dios. Hinaot unta nga malinig unan kamo sa tanang kusog sumala sa iyang mahimayong gahom alang sa tanang pag-antos o pagpailog dinuyugan sa kalipay. Ang tumong ni Pablo sa mga kaigsunan maigsuon mao ang pagpanlimbasog diha sa kauswagan. Panlimbasog diha sa kauswagan. Magampo ta maigsuon. Dalay gunamong amahan, salamat nining taknaa ania na usab kami diha sa paglingkod sa imong atubangan aron sa pagpaminaw sa imong pulong nga mogawa sa imong baba pinaagi sa imong alagad. Hinaot pa Lord nga kami mapanalangin na dinhi ug among giampo nga kini imong isuwat sa among kasing-kasing madawat namo ug kamo ikaw among makaplagan sa among kinabuhi bisan pa ang imong pagkamaayo. Salamat Ginoo mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Ang konteksto ni ining layunin ni Pablo, no, ang iyang gustong mahitabo sa mga Kristohanon dinha sa Colossus ay sukad sa niadtong nabalitaan niya, no, mao ni konteksto sa chapter 1. Nabalitaan niya ang bahin sa ilang pagtuo sa manluluwas, verse 4, chapter 1 verse 4. O niya nabalitaan niya ang gugma sa isig igsuon sa mga balaan o ang paglaom sa ilang kaluwasan. Si Pablo wala na gid siya mo undang diha sa pag-ampo sa Ginoo nga naghinaot siya nga unta mo labaw pang ang ilang kauswagan sa maong pagtuo, maong gugma o paglaom, dili pinaagi sa pangunahuna kundi pinaagi sa binuhatan niini. Kinahanglan dili lang igo nga dunay pagtuo, dunay gugma sa isang kaigsuon ug dunay dakong paglaom. Kinahanglan nga kita usab muhamtong sa mga binuhatan niini. Tinguha na ni Pablo alang sa iglesia, alang sa kaugalingon ug alang sa mga igsuon. So maupod ang atong tinguha na hinaot pang kita mo lambo diha mo uswag sa atong gugma diha sa iglesia, sa atong kaugalingon nga molambo ta diha sa pagkahamtong sa pagkakristohanon o bisan pa sa atong mga kaigsuonan. So dunay tulo katinguha alang sa kauswagan sa Kristohanong pagpanginabuhi sumala nining atong gibasa nga bersikulo. So mao ni atong pangandoy, mao kini ang atong tinguha nga hinaot pa nga ang iglesia mulambo, muuswag, muhamtong labi na sa atong kaugalingon o sa atong mga kaigsuonan. Primero, sumala sa bersikulo 9, tinguhaon nato nga mauswagon ta sa pag-ila sa kabubuton sa Dios. Pag-ila sa kabubuton sa Dios. Nagaingon ang bersikulo 9. Tungod niini sukad pa niadtong adlaw sa among pagkadungog niini, wala kami maghunong sa pag-ampo alang kaninyo sa pagpangamuyo nga unta mapuno kamo sa kahibalo mahitungod sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam o pagpanabot. So alang nini
Atong madiskubre niini na kababuton sa Dios pinaagi sa primero espirituhanong kaalam. Kinahanglan mo tubo kita diha sa spiritual wisdom. Spiritual wisdom. Sa Bisaya pa, espirituhanong kaalam. Na unsa may kaalam maigsuon. Ang kaalam mao ang pagkahibalo nato unsay matarong ug unsay dautan, unsay balaan ug unsay mahugaw. Nagipadayag sa balang espiritu kanato pinaagi sa atong pagtuon, pinaagi sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Spiritual wisdom, but pasabot kinahanglan mo lambo ta diha sa espirituhanong kaalam. Now, atong tan-awon kinsa man ning espirituhanong kaalam nga kinahanglan mo lambo ta diha. Nagaingon ang Proverbs chapter 8 verse 1 to 12 kung atong pagabasahon ang atong Proverbs 8:1 bisan pa lamang sa bersikulo 1 nagaingon sa kinatumyan sa hatag o sa hatag-as nga mga dapit haduol sa dalan diin ang mga alagianan na nagkatagbo siya nagatindog tupad sa mga ganghaan dapit sa pagsulod mo ngadto sa syudad diha sa dapit sa pagsulod mo sa mga pultahan siya na magasinggit sa makusog kaninyo o mga tao ako nagatawag og ang akong tingog maoy alang sa mga anak ng lalaki sa mga tao o kamo mga walay pagtagad sabta ang pagpili sa maayo og kamo mga buang pagmasinabtunon kamo sa inyong kasing-kasing pamati kay ako mamulong sa labing maayo nga mga butang og ang pagbungat sa akong mga ngabil mugula ang mga matarong butang kay ang akong baba magasulti sa kamaturan og ang kadautan maoy usa ka dulumtanan sa akong mga ngabil og hangtod ngadto sa bersikulo 12 kini ang nagsulti nini nanawag nga maminaw ang mga tao mao ang kaalam. Siya mao ang kaalam. Nga sa bagong tugon sa New Testament atong basahon na Luke chapter 49. Nagaingon, tungod niini usab ang kaalam sa Dios, nagaingon, padad-an ko silag mga propeta o mga apostoles nga ang uban kanila ilang pagapatyon o pagalutuson. Nagsulti diri nga ang kaalam sa Dios nagasulti. Sa konteksto niini sa Luke 11 verse 39, si Jesucristo mao'y nagsulti niini siya mao ang kaalam. So kinahanglan atong tinguhaon nga uswag ta sa pag-ila kang Kristo sa labaw pa kay siya mao ang kaalam. Siya ang atong espirituhanong kaalam. So mintras nagpaminaw ta, mintras nagbasa ta, nagpamalandong ta sa pulong, muuswag ta sa espirituhanong kaalam. Unya, ikaduha, madiscover nato ang kabubuton sa Dios pinaagi sa practical understanding. Ginganlan ni og knowledge. Ang knowledge pod, ang pagsabot, mao ni mobuhat sa atong nasabtan gikan sa atong kaalam. So ang kaalam naghatag kanato og duol nga relasyon sa Ginoo unya ang ato pong knowledge ang atong kahibalo alang kaniya o diha kaniya mao pud ni magpalihok sa atong kaugalingon nga atong buhaton ang iyang kabubuton. So busa mao gihinlan ni og practical understanding, pagsabot, no? Pagsabot. Mao ang atong pagtuman sa naila natong pamaagi sa Dios pinaagi sa pagpaniid sa iyang mga buhat nga nagapadayon ginganlan ni og providence of God. Tanang panlihok nining kalibutan kay tungod do natay espirituhanong kaalam, spiritual wisdom, masabtan nato ang mga pangitabo og ang atong kaalam, ang atong pagsabot maunay mulihok kanato hay may atong angay buhaton, hamay atong pagatumanon, hain ang atong pagalikayan, hain ang atong pagaatrasan, mao kana ang practical understanding kini masinati nato ni sa atong mismong experience.
So dakong benepisyo ang madiskubre nato ang pagsabot o ang panabot. Proverbs 3:13 to 14 nagaingon, malipayon ang tao nga makakaplag sa kaalam o ang tao nga makakabot sa pagsabot, kaalam o pagsabot. Kay ang pagkabaton niini labi pang maayo kaysa pagmanggad sa salapi o ang kaayuhan niini labaw pa kaysa fino nga bulawan. Nagaingon ang atong pagkaila kang Kristo nga labaw pa nga mauswag pa tagaan ta og wisdom og sa atong pagsabot sa iyang kabubuton maigsuon labaw pa gyud kini sa bulawan. So pagka-anindot nga naa gyud ta muuswag ta diha sa pag-ila sa kabubuton sa Ginoo kay tungod labaw pa gyud ni sa tanang mga bahandi nining kalibutan. So kinahanglan mag-ingon ang Biblia, sabi ni Pablo resulti sa Ephesians chapter 5 verse 17, ayaw ka mo pagkabuang, sabta ang kabubuton sa Dios. Ephesians 5:17. Busa ayaw ka mo pagkabuang kung dili sabton hinuon ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Sabton mga igsoon, but pasabot sa tanang panghitabo, tanang butang nga atong makita sa atong kapaligiran, sabton nato doon natay spiritual wisdom na unsa may mensaheng makuha na honini, unsa may mga leksyon ni ini, unsa man ning mabutanga alang sa akong kayuhan, alang sa akong kauswagan, alang sa akong paglikay sa kadautan. Na kining practical understanding na ata diha nining pagdako, paglakaw natong Kristohanon, ana gyud nato makita, ana gyud nato masayran. Busa sa atong pagpaminaw, pagpamalandong sa pulong, muuswag ta unya ang atong practical understanding atong i-apply maigsuon dili ta mahisama sa Hebreo 5 bersikulo 12 ngadto 14 na nagaingon kay samtang niining panahona karon angayan na unta kamo nga mga mahimong mga magtutudlo. Nagakinahanglan pa man di ay noon kamo nga adunay magasubli pa sa pagpanudlo kaninyo sa mga sinugdan sa naunang mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Nagakinahanglan pa di ay kamo gatas dili sa sa kanunon nga dili sa kanunon nga magahi kay ang matag usa nga gibuhi pa og gatas dili batid sa pulong sa pagkamatarong kay masuso pa man siya apan ang magahing kanunon maoy alang sa mga hamtong, alang kanila kinsang mga salabutan na batid pinaagi sa pagbinansay, sa pag-ila, sa maayo, gikan sa dautan. See? Practical understanding from wisdom. Hebrews 6:1, nag-iingon, busa biyaan ta ang naunang mga tuluuhan, may tungod kang Kristo og manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili sa pagpahimutang, pag-usab sa sukaranan, sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan og sa pagtuo nga ngadto sa Dios. Ang pasabot may igsuon, ang kinahanglan muhamtong ta dili na ta magpabilin diha nga sige ta og paminaw, magdugang ta og kaalam bahin sa pulong sa Dios apan wala gud nato buhata kinahanglan pinaagi sa atong mga kasinatian atong makita unsa ning mga pangitabua muhamtong ta diha sa pag-ila no pag-ila sa mga kabubuton sa Ginoo nga umoy maghatag nato maon mag-motivate nato nga buhaton ang matarong. So mao ni ang pangandoy ni Pablo sumala sa bersikulo 1 Colosas 1 sa bersikulo 9 nga tanan ang iglesia bisan pang kaugalingon o kaigsuonan makaila pa muuswag ta sa pag-ila sa kabubuton sa Dios. Ikaduha maigsuon. Sumala sa Colosas 1:10 tinguhaon nato nga muuswag ta sa paglakaw nga makapahimuot sa Dios. Bersikulo 10 nag-ingon, ayaw aron kamo kinabuhi nga takos sa Ginoo nga sa hingpit kahimut-an niya no magbungahon sa tanang mga maayong buhat o magatubo sa kaybalo mahitungod sa Dios.
Now, ang kining atong paglakaw nga makapahimuot sa Dios dili lang kina sa ngadto ta sa iglesia, adto ta sa church, sa simba, adto na ta maglakaw o magkinabuhi nga Kristohanon, dili. Kini gibutang ni gisulti ni Pablo nga bisan pa sa atong panimalay o gawas sa atong panimalay. 2 Corinthians 5:9, sa ingon ni ana, maana kita sa puloy-anan o mahimulag, ginahimo natong kalabuton ang pagpahimuot kaniya. Mo nay kinabuhi Kristohanon, wa goy parking sama pa ni Sister Lucina. Way parking ang atong kinabuhi sama kining eroplano nga diha sa pagsulbong na ngadto sa airport ug ngadto ta ngadto sa langit, mahimo bang mo parking eroplano? Unsaon naman og mo parking? Mahulog yung ka, disgrasya ka. Mao po kasagaran nga ang mga Kristohanon nga naana mong parking anha gyud tanang problema ilang masagubang yun. So unsay makapahimuot sa Ginoo? Unsa may makapahimuot sa Ginoo nga kinahanglan atong pagabuhaton sa sulod sa panimalay o sa gawa sa panimalay? Dunay tulo maigsuon. Dunay tulo. Primero, nga makapahimuot sa Dios kanato mao ang pagtuo, ang atong faith. Faith mao kana ang makapahimuot sa Dios. Tanaw sa bersikulo 10, aron kamo magakinabuhi nga takos sa Ginoo. Magkinabuhi ta nga takos sa Ginoo, dili ta kayon lawas non unod non, kinahanglan naagyud taras pagtuo, naagyud ang espirituhanon. Magkinabuhi atong mga lakaw, atong pamatasan, sa atong kinabuhi kinahanglan pinaagi sa pagtuo. Magkinabuhi kita diha sa pagtuo. Nagaingon sa 2 Corinthians 5:7, kay kita nagakinabuhi man pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa atong makita. Kasagaran karon kay tagali kag maayong pamatasan sa mga tao, mga artista, asundugon, mga biste, mo kana mga sultihan, sana lahat mo na mo na gamiton. Maigsuon magkinabuhi ta sa pagtuo kadtong wala nato makita, mao ang atong Dios. Unsa iyang kabubuton? Unsa man ang iyang gipangita kanato? Magkinabuhi ta sama sa dagway sa Ginoo. Kay kun walay pagtuo, unsa nagisulti sa Hebrews 11:6. Kay kun walay pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Dili gyud mahimuot ang Ginoo sa atong kinabuhi kung wala ta magsubay sa pagtuo. Okay? Ikaduha, mahimuot ang Ginoo pinaagi sa atong mga bunga, fruit. Atong basahon sa bersikulo 10 nagiingon, aron kamo magkinabuhi nga takos sa Ginoo nga sa hingpit kay mutan niya magamabungahon sa tanang mga maayong buhat. Mao kana ang kinahanglan, magabungahon sa tanang mga maayong buhat. Na dunay tulong importanteng bunga nga kinahanglan mo gawas nato, makita kanato. Primero, una sa atong pagkabinuhat, pasabot bunga sa atong pagka born again, no? Unsa may bunga sa atong born again? Ephesians 2:10. Kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managgawi kita. Dunay good works, dunay mga maayong binuhatan nga giandam sa Dios kanato sa diha nga kita maluwas og anha ta manlakaw. Busa nagiingon sa Corinthians 5:17, busa karon kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na. Tanawa, ang bag-ong mga butang nahiabot na. Kinahanglan makita gyud nato sa atong kinabuhi ang importanteng bunga kanang pagka binuhat o pagka bag-ong pagkatao. Ikaduha, ang bunga sa espiritu. Buot pasabot bunga gali sa espiritu, makita kanato ang atong mga pamatasan, ang atong karakter, ang atong katangian. Sama sa giingong Galatia 5:22, apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapaguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, faithfulness, no? Gugma, kalinaw, pailob. Kani mao ni dakong problema sa mga Kristohanon, way pailob, no?
dali ra kayo masuko, no? Nga mauni ang makita, mao kini ang importanteng bunga makita sa kanato, ang atong mga karakter, ang atong kinaiya, ang atong mga timailhan, no? Ikatulong bunga mao ang bunga nato sa mga kalag, kining pagwali nato, kining pagdala og mga tawo ngadto kang Kristo, mga converts, mga naakay sa Tagalog pa. Romans 1:13, mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga sa makadaghan gilaro ko ang pag-anha diha kaninyo. Apan hangtod karon gibabagan ako. Unsa may katuyuan ni Pablo nga nganong ngadto man siya sa Roma. Mingon siya, aron makaani unta ako bunga diha kaninyo, maingon man diha sa ubang mga hintil. Mao ni atong kinabuhi. Gipansugo ta sa Ginoo, gibaudan ta sa Ginoo nga manlakaw o mag-share, magwalay sa mga katawhan, ato silang himuong mga alagad o ato silang ibilin diya sa ginharian sa Dios hangtod sila mabautismuhan. So kinahanglan dunag gyud tay na kabig may igsuon sa Bisaya, na kabig, dunay tay fruit, no? Fruit sa atong pagpangalagan. Ikatulo na bunga mao ang pagkamatinumanon, no? Mao ang pagkamatinumanon, matinud-anon hangtod sa kanturan. O kini nag-iingon sa Revelations 2:10, no? Revelations 2:10, ayaw kalisangi ang mga butang nga sa dili madugay imo pagaantuson. Nataka sa mga pag-antos. Tanawa ang uban kaninyo hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan, aron masulayan kamo o pagapasakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw. Himua ang pagka maunungon kanako bisan pa sa kamatayon. But pasabot pagka maunungon, be faithful until death. Ang atong pagka matinuuron, no? Maunungon, faithfulness sa Ginoo hangtod sa kamatayon. Bisan pa sa atong kamatayon, kalisdanan, naanap ta diha sa nagpinalta, kinahanglan naalang gyapon nagpabilin ta nga faithful sa atong Ginoo. Dili nato ikalisang, ikasuko kining naata nagkasakit na hapit na mamatay, ato nang ihatag ang atong kasing-kasing. Sama nagtong panghitabo namo sa akong anak nga naigumi sa kining virus. Naglisod gud mi, nagguol po ko sa akong anak nga iyang kahimtang, nagguol po siya kanako sa akong kahimtang. Labi na nga akong usawa, nagguol sa akong kahimtang. Kay tungod naglisod gyud ko, lisod pag ginhawa, mo ginhawa gali ko kutob ra ni nga resliog. Unya og hapong isud ang hangin mo bara po daw diri sa ang dughan nga di kasulod ang hangin, palilisura kayo. O nga hungak-hungak jud ka. So, primero, murag lisod gud ko, murag kontra pa ko, apan usa ka gabi na nag-ampo Ginoo, Lord, og mao na ni ay imong katuyuan nga mo undang na sa pitik akong kasing-kasing karong gabi na aho naging ihatag. So sa ato pa nga nanang pagagabi aho nang gihatag ang hang kinabuhi, naghuwat na lang ko kanus amo mo undang ang akong ginhawa. Ngayon pagkamatnon sa buntag si mama nag-andam og pagkaon, nagluto siya lugaw aron nga hungitan ko. Nang kay ako nag-relax na ko dito nga tan-aw tutok sa taas nga naghuwat ko, Lord, mao na ni balik akong asawa gisampaw kaduha kay aron nga hungitan ko. Una siya nga lihok diha, tabangi mong kaugalingon ayo pagpasagad. Asas Pastor Lolong tan-aw na nakita nas Pastor Lolong lingi siya wa na lisod na ni ingon siya atong tatag ambulansya. Apan kinahanglan gyud nga bisan pa sa kamatayon, kinahanglan na pagyud ang atong pagka faithfulness nga di ta masuko, di ta mag-uol, di ta wa tay gi pangsisi, wa tay regrets, ihatag nato. Kinahanglan faithfulness unto death. Be faithful unto death. Ang sabi ni Christ, and I will give you the crown of life. Pagkamatino manon
Pag-abot sa mga bugat nga kahimtang kinahanglan kini sama sa tulo ka magkaibigan, si Shadrach, Meshach, and Abednego, nga naghatag si Nebuchadnezzar og kining decree nga kung kinsa katong dili mo luhod mo simba sa iyang dagway, sa iyang rebulto nga 90 pie, ibalhog ngadto sa pugon sa kalayo. Apan miingon ang tulo, bisan pa mahal na hari, kung dili kami tabangan sa Ginoo, apan dili gyud kami mulunga sa pagsalig kaniya, dili mi muluhod sa maong rebulto. So hinaot pa mga igsoon nga ang atong faithfulness, ang atong faith, ang atong fruit, ang atong faithfulness mabalitaan na kita matinumanon sa iglesia, sa pamilya, sa doktrina nga atong kuptan hangtod sa kahangturan. 1 Corinthians 4:2, ug labot pa niini kinahanglan sa mga piniyalan nga sila magapakita nga kasaligan hangtod sa kahangturan. Ikatulo, may igsoon. Sumala sa bersikulo 11, tingwaon nato nga muuswag ta sa kalig-unan sa tanang kusog. Atong paningkamutan. Bersikulo 11 nag-ingon, hinaot unta nga malig-unon kamo sa tanang kusog, sumala sa iyang mahimayaong gahom alang sa tanang pag-antos o pagpailob diniyugan sa kalipay. Kinahanglan gyud malinug-unan sa tanang kusog sa pagpangalagad kaniya. Kining tanang kusog dunay duha ka basihan, maigsoon. Primero, ang kusog nato sumala sa iyang mahimayaong gahom. Dili sa atong kaugalingon, dili sa atong pagkauling paningkamot, kundi nagsalig ta nga kita iyang mga anak o ang iyang gahom anagi ka nato. Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Mao'y atong kinahanglanon nga sa atong kaugalingon di na to panghambog nga doon natay nabuhat nga namlimpasog ta na dili kinahanglan atong sabton ang atong panglimbasog iya lang gihapon katong gitagaan ta niya og espirituhanong mutawag ngadto sa Dios nga Amahan. Wala ta makadawat og espirituhanong unudnon o espirituhanong kalibutanon kundi espirituhanon sa pagka-anak sa Dios. Roma 8:15-16, kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mga hadlok nga usab kamo. Hinunua maoy nadawat ninyo ang espiritu sa pagkainanak. Sa dihang managtuaw kita sa pagpangamuyo nga magaingon, Aba, Amahan. Aba, may tag Aba, may igsoon, but pasabutan na, mao lang gyapon Amahan. Apan, kanang Aba, but pasabot personal relationship with the Father. Anak kita, mo na makatawag tag Aba. Ang mga tanang tao, mutawag lang Amahan as God, the mighty God. Pero kita, na Espiritu ni Kristo, nasa itong kasing-kasing, nga na makatawag tag Aba o Amahan, akong Amahan, sa ato pa sa balay, Daddy or Papa, kay tungod doon na tayo personal relationship kaniya. So magmagdagayaon kita sa buluhaton sa Ginoo. Kinahanglan dili gyud ta diha magpahunong-hunong pagparking-parking sumala sa iyang gahom. Unsa may gahom sa Dios may igsuon. Kay balot ta diha sa Romans 1:16 nang gahom sa Dios mao ang maayong balita nga niini kadtong mga musalig mauluwas. Anha ta diha magsalig sa gahom sa pulong sa Dios, dili sa atong pulong, dili sa atong kusog, dili sa atong kagalingon. Kinahanglan nagsubay ta diha, kini bang akong gibuhat sumala ba ni sa pulong sa Dios og mga asawa ko, kinahanglan bang mga asawa ko pinaagi sa akong pagbati unsa may gisulti sa pulong sa Dios, o kinahanglan ako magdisiplina sa akong mga anak, kinahanglan sa pagbati nga pasuko, dili pinaagi ba sa pulong sa Dios. Tanang lihok nato kinahanglan naagyod diha sa gahom sa Dios, ang pulong sa Dios. Unya ikaduha, ang ato pong basihan sa atong tanang kusog sumala sa tanang pag-antos.
sa pag-antos may igsoon. Pag-antos sa Greek word na sa original ginganlan na og paglahutay sa atong pinulungan. Paglahutay hangtod sa kamatayon. Paglahutay hangtod sa kining paglahutay hangtod sa kalambigit ni ana ang pagpailob. Kay kun wa kay pagpailob dili gyud ka makaantos paglahutay hangtod sa taas tag pasensya. Mayungatang pagpailob, taas tag pasensya. Mga Kristohanon bisag managsuon manggimbingkil no sa balay manggiaway way sinultihay no mag dunay silent war diyan nagaingon Kristohanon mga manggialamon apan way pag-antos way pailog kinahanglan dili kita masuk-anon kinahanglan malumo dunay pagpugong sa kaugalingon. The fruit of the spirit is pagpugong sa atong kaugalingon. Igsoon sa akong pagtapos doon ako'y istorya kaninyo. Dihay duha ka ulitaw nga nagbagtas. Sa ilang pagbagtas, mutabok sila og dako kayong suba. Kining suba lawom suog unya lapad kaayo. Naas mga tungas kilometro ilang tabukon. Sa diha nga mutabok na sila, nakapati sila og tingog, naggitawag sila. Ningon sila nga, Dong, tabangi mi. Duha ka babae nga tiguang. Dili sila makalata sa maong suba kay tungod tiguang na taon. Busa maingon ang duha nga tiguang, Dong tabangi mi makalatas mi kay di mi makatabok nining suba. So gibuhat sa usa ka tawo, ingon sa siyang kauban, o sige Brad, alsaha pasanan ng usa, ako po'y mapasanin ng usa. Katong usa maingon nga, pasanon, medyo baho-baho na ba ng sinong tiguanga siguro? Nabugat ra ba, tambok-tambok, pasana. O ako'y pasana na, imo ring gamay. So ilag yung ipasan, tabok sila dito sa suba. Unya pag-abot sa daplin, ilan na silang gibutang. Unya ang mga tiguangin taon nalipay dako. Tungod sila nakatabok sa maong suba nga pagkadako. Nagpadayon sila og baktas kining duha ka ulitaw. Og samtang sila nagbaktas, maabot na og pila ka kilometro ilang baktas, ang usa ka ulitaw sigig bagutbot. Mingon siya nga pulimpog ata itong tiguang. Nga namang ipasaan man ang nato. Diyan bahura ba? Saan na magpurbita? Nga namang ipasaan nato. Apang gitan-aw niyang usa nga wa ka man kuan diha, wa ka man magproblema sa atong gipasaan nga tiguang dahil kalipay no ka katakanta. Mingon po ng usa nga kay ka Brad, ganiha ahon ang gibutang dito sa daplin ang tiguang. Unya karon wa na koy gipasaan. Ahon ang gibilin ng kabugaton, apan ikaw, bisan o wa na ang tiguang, na ang gipasaan lang ng gihapon nimo ang imo reklamo. Sige lang kag bagutbot. Kung sabay pakita nato, kinsa may hamtong nilang duha, megzoon. Kinsa may naikalipay nilang duha. Katong nagbiya sa iyang kabugaton o nagpadayon, apan dunay Kristohanon nga hangtod karon masuk-anon kay tungod duna say mga kasinatian experience in the past days or past years nga iya lang gyapon gipasan-pasan. So busa dili gid siya muuswag sa yang Kristohanong pagpanginabuhi kay naapad siya nagkinabuhi sa unod-nun nga kinabuhi. Hinaot pa maigsuon nga kita gyud magpadayon sa pag-uswag diha sa pag-ila sa kabubuton sa Dios, diha sa paglakaw sa nga makapahimuot sa Dios, o diha sa pagkaligunan sa tanang kusog sa Dios. Mao kanang pulong sa Dios, mag-ampo ta mga igsoon. Salamat Lord sa imong mga pulong nga hinaot pa nga kami mantigo kaming mo tangtang sa among mga kabugaton ning kinabuhi, magpadayon kami nga mauswagon diha sa kalipay
na among natagamtam sukat pa diha sa among pagkainanak pag-usab. Hinaot pa Lord nga ikaw gyud mahimaya sa among pagpangalagad, nagdaghang pang among pagkasagubangon mga problema ug kabugaton. Hinaot pa Lord ang among mga mga success, mga accomplishment nga nabuhat namo diha kanimo, dili tungod kay duna pay mga nabiling kabugaton nga sa among mga abaga, kundi amo kining pagabuhaton nga dunay kalipay, dunay kalinaw sa among mga kasangkasing. Salamat Lord, mo kining among pag-ampo kay lamang sa ngalan sa Ginoong sa Kristo.